Wait lagi. Ingati makan bugyo ni hawid usap dong yur. Ingati na, wala na sinyalis na bitin yur. Hi guys. Unang udto. Dare ko ang guys tindahan is ang kuan. Ujan. Lama galang itlog kay presko din ni kay sa Likaguling farm ba. Nawalit man rag itlog oh pud sa kusina. Kamu daay. Ako magdama to nang nay masuwaog sa kabuwan. Kapila man sa kadosina dani ma'am. Sa ano naman? Sa na laman ako. Pawadansi. Oh, naibalhin na po sa kadosina sa katray. Balhin na po kay sa katrin ko. Agani ngani uli pa man eh. Di na. Awapat naman. Aga mo rapit na pala yun, sa sidlanan. Ilay lang kay. Mami pa mo yun. Hapit na may magkaihon. Pagmas mo, karakpan mo. Ada, ako ni manakop na naman yung mas. Na, para ba si kaang ko, Dior? Bisa ka nagkaang. Your lighter, galing magbuhot mo. BL3, agminin na ng BL ko, ana. Perhelio o Leonela. Combine na sila kay, grabe din sila, lovers. Lovers in the moon. Naresul sa Mercados Alicia. Basta galang itlog, laminin lang itlog. Ay sige naman nagkapalit kay farm nila, tos puti. Ibabawas amo nga ba? Less medyo ma'am. Yor, gwapo ra ba to ilang bata-bata yor? Gwapo ka na. Tino? Kasi ni bro na to tino. Uy, gwapo bitaw yor. Gwapo pang Buko Martin nawa. Kasi ko na motbo. Dati na ron, ta mo pili. Ha? Ako kuliray yo, gabai. Dai ka mayor. Daya ang itlog. Ano gaya na mahurot yor? Kapit yor. Ramadan. Ha? Ato na. Kaya sa Di ang mahala mag-usa ato. Dato ring aho yor. Agar nga itlog ara makuha ka ato sud. Paajo. Ha? Itlog sa babo. Di ka na pang merak ka yor. Karang meta sugliog. Seryo? Magulok-ulok? No, di ka nang nasling na sud ka na may. Ta sugliog nga. Zirap? Di. Babo? Di lagi ka nang isa. Itik? Naman. Napa? Tarang ka sudil. Wak-wak. Sigling. Pasig. Kaya sa ko na. Babu bitaw. Babu bitaw turun na ko. Pasig kapon. Lamang ilang itlog karang kamako. Mako sa itlog bitaw. Babu lagi. Di ba kaling nang meron pag itlog? Ah, ostrich. Moron. Ostrich. Oy, so strong. Sabi ko siguro na ostrich. Wow. Kaya ko ito mas tindahan ito sa mga ubos. Ubus. Tama kayo mas ubus. Naman na kayo itlog ubus. Mas mahaling ako yun. Grabe ka. May inupukan man. Premium. Aga ng mga sidanan, Kani panhakan na nga. guys, Monex XL. Kani man eh, double XL. Extra large. Kare, XL. Ha? Iba ito yung garabing naman. Nalagi. Nalagi jumbo, na jumbo. Extra pa sa kulis jumbo. Kare, mo rin ilang kinagamjan, pero dako gyapon. Kinadak, ano na lang? Napakunay gamay. Toy large. May small. Ang sa may mong gipili, yor? Saminan. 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 Pues meron kayo ng pet. Narais ng saminan. Nagalit pa yung sudlay. Uy, di aragaho. Ari kay nagalit. Bugnay yun. Bugnay sa merkaro yun. Bugnay. Kaya bugnay ko nung ay sa. Na bugnay. Ilang bugnay naman eh. 20. Ilang makatakas mo? Sa duha? Duha? Tambos ko nag-uo. Ano nagtambos ay uyab? Skap?
Wait lagi. Kalau bata lain, manok. Manok lang na mga bata. Gusto ko pinarito. Manok yung mayor sa mayor. Ha? Manok. Ano laman? Manok. Sa kabuo. 198, ma'am. 195. 195? Oh, araan. Pilig hotdog rip. Hindi man ang lamin ng hotdog ka. Ah, may mga hotdog ipangit. Ados hotdog ni Nemong. Yun. Nangitag hotdog nga magke. Wa may magke. Itong hotdog ni Tapos ilakuan. Ngati makan buhog yun nga. Wito hotdog yun. Wala na yung sinyalis na bitin yun. Hation ba? Kadua ah. Karoon naman ko no kay budget. Daghan na gini. 15 may kabuo. Mau makaigo na. Magaban. Bagag na magaban. Kanang magagko na. Tinai tanan. Imo hotdog. Hotdog ay kinangat. Tagang buhog sa hawit yun. Ah. It really hurt. Kanda dulu dang. Kaya makuno parinir. Narinig ama ay. Mati ka ba na kay paras manok? Hindi mga panakat ya. Bombay, pila ka Bombay ay. 180 ka Bombay. Ala, pila na. Mati ka ba kay ipilatos manok day. Pila po na yung kalamansi. Kalamansi. Kalamanding. Kapagaw ha? Pila na day. Kani? Karang sa kalapad. Pagaw. Kuang kunugaw. Ha? Pila man yung kamatis dyan. Gabing dako apo. Sa kalapad? Asa na kalapad ay? Nag-usya na yung kamatis dyan. Dang, yung kamatis dang yung kuwabot na. Ngapin na naman eh. Ito na pliso. Bata siya. Panilang ka mo. Ano bang gibalik mo dahil? Galibog. Wala pa mugod ka? Wala libog-libog. Mati maglibog man. Para, pila mo na. Makagano, pinti. Pila ko no? Baik tiglo ka mo? Dagko Yan eh. Dere, baka man pod. Mura na hot eh. Kaya ang ibalig, ay baligya itanin. Ay mamaligya pagkupuhon. Alam niyo mo pilan ni. Ay aring Bila kay di magdahon itanin, karin po. Aga naman na enthusiasm kay. Pwede sila ng dakila. Maigo na. May kabuhi? Hari. May kabuhi di ha, di ka pabuk doon? Buk yun sa kaswapo. Tangto. 133 tanan. Karing. A few moments later. Hi guys! Diara kusbay. Tapok sila ra. Ice cream. Tayo nang dinanay nga. Na ice cream ilang ganahan. Pasukin. Ayo hayo ma. Nansay imo siya na ice cream karing bugnay. Na bugnay. Imo na ice cream pod. Dapat isa ko no, ice cream pod. Lagi mo nay. Ay nanay, dyan to ka. Nandan. Ice cream dyan. Basta pangkin. Naipana. Tinapay din. Uy, dadapi mangga. Nipay tayo pug mangga. Nabrato nagmangga na idea. Nipay pug mangga kaya nang isuwa. Isuwa sa luto. Taysa. Kanang kuan chocolate. Kaning kuan, si Bujas nga dahunan, itanong ko ning isa pati dito kabuhian ha. Ako pa. Dis lagi mo na ginabuhi. Amerikano man ni ay. Tinta ni si Bujas sa kay Amerikano. Kami nuna. Mandi mo ko kita ma. Hindi kita. Ano bang di man makita no? Buta rin ko.
Tatay na Mangga. ikaw kuha, Nay. Ako na. Uy, hindi ka na. Kaya matunaw rin. Nandiyan na, Nay. Ako sa isa. Kita naman sa dito kuan. Si Busa sama itong ipanakat di ay. Sana all. Nandiyan na mag-water melon og mahinlo na. Tanan. Lagay dari ay watermelon sa dani ay sakto pakatadon. Kuha sa ning kamuti. Guys na. Aga palit ni isang sibutot sa merkado. Gitaram ditso agi sarang gipanghuha katong udlot ra kagay palakot. Di ba nabubuan?